Kinartong nga hinabang ang giapod-apod sa LGU Lamitan ug MSS Dibarm sa mga residenteng gibaha sa Barangay Malinis, Limuok, Matibay, Sengal ug Riverside. Base sa record, moabot sa 1,000 ka pamilya ang gibaha. Gawas sa kinartong nga hinabang, naasay sinako nga bugas ang nadawat sa mga biktima. Apil sa gipang-apod-apod ang 25 kilos nga bugas ug canned goods, diin gihimo ang distribution sa mga evacuation center. Nagpasalamat ang mga residente sa ilang nadawat nga hinabang gikan sa lokal nga gobyerno sa Lamitan ug MSS Dibarm. Nanguna sa distribution si Mayor Orig Purigay nga nagpasalamat usab sa Barm government sa paspas nga aksyon alang sa mga biktima sa baha. Gitugutan na sa LGU Lamitan ang ubang residente nga makauli na sa ilang mga balay sanglit hinay-hinay na nga mihubas ang tubig baha. Hapsay ang gihimong distribution sa relief assistance. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!